Ka-journey, kung dali ka mapulan, lisod yun ka mo asinso. Ka-journey, mao ni lisod sa karon nga generation. Gusto dayon resulta, gusto dayon kwartahay, gusto dayon success. Pero real talk, ang tinuod nga growth, dugay gyud na. Tanawa ang negosyo. Dili na musaka overnight. Dili dayon mo dato ang tao. Dili tanan harvest instant. Sahay gani, years ka nagparing kamot. Unya murag gamay ra gihapon ang progress. Pero kabalo ka unsay nakaapan sa uban? Dili tungod bugo sila. Dili tungod kay wala sila'y talent. Napildi sila kay dali ra sila mapulan. Sa negosyo ug investment ka journey, ang short-term emotion delikado, pero ang long-term thinking makapaasinso. Kay ang mga successful nga tao dili lang kusog mo sugod, kusog pud mo hulat. Remember this ka journey. Ang blessing sa Ginoo dili pirmi instant. Sahay ginapaagi ta niya sa waiting season. Kay didto niya ginabuild imong discipline, character og faith. Dili tanan dugay delay. Sahay preparation na. Kung padayon gyapon ka bisag dugay ang progress, comment patience. Og i-share ni sa ka-journey friends nimo nga hapit na mo give up. Push yourself.